Ay mga katik-tik, date anniversary ron sa akong anak. Mga tumi sa minteryo, kay og magnagkut mi, kay og tumiglabaw. Dugay na, wa ko kabisita. Kay, dahil pag lubong silingan na, wa man ko makakuyog. Hatod. Ay, kuyog la. Dugay pa yung motor na. Dagan nagnadungag la. Wala pa yun sa una ko. Ay, panislubing. Una pa saan ito. Awahin na doon islubing. Wala bago nila. Uncle Boy manino. Boy. Kani. Boy Acosta. Aw lagi Uncle Boy lagi oh. Adriana din na siya. Adriano. Pwede drila oh, dira. Dere naman to. Agianan na. Lawom naman sad. Isa. Dala ni. Kani, si Sendo mo ako kontra silingan na mo inon ni adi ni butang hino talipok-pok maglisod kag agi. Nasi luli mo tiro. Bag-ura namatay. To aman lagi hawd man lagi ang plastar na amas kilig. Nga naman nila. Sila ra nagbuot. Di day ta kabuot. Mau kinahanglan di kita tagtungod kita di ay mo adto dito sa ari diri asa ibutang. Ay, wa na may unod nagkaon da ikakinginit na anak po ni palit. Yung palit na po na may unod din nahutok man. Di kaon man na. Kaon niya. So nagpalit na po. Diin man ikilig. Diri la sa pikas akong nihoran. Ay, ini. Nih. Naon sa labang kani. Naon sa labang kani. Ito ba nga ni Skadlong? Namilo ko nakikita ko sa imo sa nina ba? Kung tungod sa kainat sa
Sa nina dilit na mag-ilis kay gaturang gapos-gapos mga kisi nga. Tapakan si Nisa kay ko anong niya karon na dala di ay mo ang sa nina o aban. Tulo na katuig na. Tulo na ba? Tulo, 2020 man namatay sa manang. Yung COVID, pagkuan. Kani ba, alsa, kay mo hindi ka napasok na ko. Dugay ka, sabot. Sabi. Sige, ibagdok. Kuan man. Pasok. Pasto na sila. Ako apat ay sayang kami gamay. Dili uy tulo. Tulo na. Ha? Tulo. Yan ang tunggaw ni. Diin man diin ni. Magtulog ka tuig si nini namatay na amay madawat ron sa kuan kanang nangamatay 5,000 skin size. Doon sa. Kanang mga patay na kanang baliskan ning gobyerno. Mahinon tagaan ning patay na nga di na makaon. Ang kato mga buhi wahinon taga kay mainom paggatas ang hayahay kay ang tagtungod ang nangabilin man mo'y mukaon adto. Baliskan niya karon nga namatay. Kaya kalulay matiro. Bago pa man dito namatay. Wala. Kay dagan dagkwata nag-ilog pa daw kuno ang nangabilin. Kisa ang tagtungod ang makadawat la og 5,000. 5,000 sa si man na ikaw, Tata Alpos. Man ako haon. Diya, munisipyo. Oh. Sinini na akay nakadawat man gani ang kang alis papa nga nagliman upat lang to katuig 5 kani sinini tulog pa man ka ni. Lisda naguno ning bulak di man ang lamurag. Tulo na pud ni katuig. Alis na nilagay na. Napalitin na na. Kaya ato ila ba o. Okay. Ano palit na? Ne, gong. Dagkuti sa sinuni, hindi rin naama siya diha. Kisa na sino nila? Nuni ba katong bansoyla? Ipaila-ila. Isa gani sangkol no ni sa imala. O sakit sa ako buot sa mata karon maglisod ko sa tubig pagkabo may nomdom kong nuni. Una pa sangkol no ni sa mga vlog. O naasak. Dalisig na nuni na pagani dito sa nuni dito sa nagsayaw-sayaw siya dito sa kurbada pataba. Hindi na mao. Ha? Magbasa-basa isa ba base madagkutan hinuon mo tong taga-daguhan gisi hulya na? Lito ay apelyido Bansoyla? Oh. Mamali og dagkot la. Kasi mali og dagkot hinuon si noon mag kuan na hinuon padanggo kay wa siya dili mao ang gidagkutan. Unsa na ka si manang ron la no? Aminaw nimo. Tulo ka tuig. Put madugta ning tao 15 man. 15 ka tuig. Pero sagrado man yun yung tao ba? Sagrado ka. Kung laki ka itong gikuha ba paglubong ni Akay, gibalhin siya dito sa bukong kay diha ang mga anak gikuha, diha man dyan ko kay may paglubong ni Akay. Ay,
nagbarog pag iyang buhik. Mm. Tibak. Dili madunot kay kuan ka ng ang ugat ba, dili malata ugat. Waan ka raw siya. Barog-barog na. Yung ko kasayang sa dana. Sa mga kasayang. Di anang imo snowbear ni nga. Balitan kag isa ka. Supot nga snowbear ka ng tag 76 ka ng isa ka bandol ba? Isa ka bag, isa ra makaadlaw nimo kay kinarugpog man ka. Ingko ginlabihan sa pagkauna anak. Nga kuan nahibalo ba ko bahala og gugto nimo. Bito, grabe gits man ang snowbird no? Lagi. Nga mangisog ko niya. Kaning pan. Kakanon siya. Kantidad og pan 40. Hugton. Nga katong lain na siguro to iya lawas maato kus maniki magdalok og pan. Dili na. Dili na siya mukaon. Panaguan na niya dito. Ngano di naman ka mukaon sa pan. Kung kugasay no na suko hino ni siya kay mangisog man lagi ko kay tutiman. Ano na mo nang na anay sud andili siya makakaon kay mag-una man og kaon aber ra ginamos. Na tingod ini nanginomig Royal nya unsa may imo gibati. Ay, Nahipos naman nilabahan dito. Yung sa may mensahe nimo ka manang la. ang akong mensahe sa iya. Stress man ang dahil. Ang akong mensahe sa imo ni kay ikaw may nag-una. Unya, nga unsa ra man, bibo. Di buang. Sila ba? Bibo ba sila dito? O di. Uy, nasunog naman ang... Ay. Naandan ba nga kanang ang katunga sa amin kanang inigdo nato makita ra nato siya bag na nadunot na ba ka na lata na bag unsa ba kanang malili ra nato karon saan nato ba kakita nga Pandato naman ang ana. ha Pandato naman ang ana. Para mag-transparent lang ba? Yung makita din mo kung nadugta na. naong ra dili kay kanang tiro lawat naong ra bensahay makita og naong sara kasakit pud sa buot sa buko sa kanang ba unsa pa dili ko nato mamilok ba Kagilok. na largo ko pagdaga na hinoon bulito na ko simento dito sa sabi di na ko samin mingaw ang panahon ng interior maayo man ng mingaw di pare sa ato kahit na may ato'y kitan manlakaw ngon ani Tama yung gingon ni Lola Maria Labang nga. Di daw siya ganahan mamatay kay kauka niya. Ikaw ra daw isa. Nga naging may tabaw o. Kung mamatay ka, marag tagsara ka bisitahon. yung gani si kuan jud anak ni kanang utanganan gani lalay ay naapang iya tibidir naapa ang iyang buwag iyang wig Cancer man na iya, di ba? Yun. Kanyang tao og mamatay mga katik-tik wala naman jud tay kuan ang unsa ka ta asa ka sila ron pero maingon man po sila nga wa pa mabalik ang Ginoo na amang naaramang gihapon daw kunin sa dinis ibabaw sa kalibutan ano makakita pa man daw kunin sila sa ato kung kita pa lamang magbuot way unta na patay-patay
Saron. Da. Malu kong katik-tik kay kada kang titayin. Daghan na ba ni mo kandila la? Daghan kay ipandagkot ni sa Samuel Mongkupa, kang Hermosa, kang Luli Montero, kang Pater unta mo to asa dapit si Pater ani. Katuod mo? Haman si Pater Ilobong. Pati, Sa pagkabalo lang Kabalo. Oh, unsa man imong final message ka man lang la kay mo adto na tay la Pater. Kanang ako sa imuhan ni kanang wa man jud ka magpadamgo og naunsa ra ka. Padamgo unta na ka nga. Malipayon ka. Asa na karon ba sulti kami daan man kami mga buhi sultihan isa mi daan karon makaandami na. Ug unsa ba? Nakakita ba kadang impierno ug unsa nagdila ba ka na ambot. Asa kaya dapita. Wala pa may pagkukumpon. Inya raman pagbalik na panan sa Ginoo hukman ang tanan buhi ug patay. Ni madto na mi imo mi ugma nagsalakaw na mo. Imo mi kuan na wala maayo among paglakaw. Mingaw na kang manang la. Ay naarabang iyang isa ka ani katong Victoria na sa Biblia. Ala. Ito namin kay na ay dakong uwan na amay mga bata. Ito namin ang Ante, manang, tay na. Ito namin. kauna na lang mo hindi pan. Babay na ka manang. Babay manang, kauna na lang mo hindi o pan. Nang nepan. Snowbird. Ay, ako. Ayaw ka manang mana. Tarong pa mo maghatag og pan patay na ako. Ayun na pagpan kay kamanang mana. Kana. Ito namin ang babay ng Uy, dili ka manang nanak, kaon siya. Uy, tumba na ko hapit. Well, dahil ako lidag ko kandila nimo. si Lolo Samuel kay amigo kay ni Lola. Amigo na ko ni Samuel. Sabay ni Lola masa una mag-inom syoktong. Amigo la or ex? Mm. Sino di may relasyon ni Lolo Samuel? Pinasali kang Hermosa. Kani mauni akong best friend ni si Hermosa Purisima. Inahani amay. Oo, itaw ni. Grabe kay nila kay maski 18 na edad kabalo pa magkahila no. Makakita pa siya ay. Andar na. Unsa may ingon ni Makalola mo sing? Marimo siya, magpadayo na lamang ka sa lakaw ni mo. Namindyo baka ka dito. Basin to ay imo nagulat yun ang imong amigo nga. Katong taga Cebu. Hindi mo magkatong minahal mo, istorya mo na siya. Pa man na siya gusto sa papa ni kang Alfredo. Pero si mo siya gusto kay katumon daw iya. Perting gwapo hajud. Mo siguro imo kay una mas dyan na matay kap. Nagkadayon may marumurusing dito. Na. Dako na kayong dagom la. Daig sulabnganan nga mura mag kuan balay na ay kasilyas Asa? kang idus ba Mm. ari na sad me
Wala kay ulan na la. Tara na. Libing. Wala, iuna na ang mga bata. Sana ang tita dito hawa sa... Diridil. Dominga Panuncial. Asa mo sa natin idagkot niya. Kuan man. Sinarangkahan man. Mura magnaay kuan. Sike nga dito ang kagkangkahan man. Pamain tao ni sama. Apti nga samang is day ani ang Si Musing ay si Mokring lagi la. nga nagpurong mo siya blue. Dili oy background man nga langit og panganod. Nga lain man Iya yan, ko no? lulumokring diri la oy. Ha? Mo man lang giatupan. Gani. Binuang man ang gali. Siya na kay December 13 may siya taon no. Uy. Nga nang gilabyan man di ka. December 13 siya ba na siya biya. Dari mo kring. Silingan ra dai mo glaw dai imo ra pagibira. Sa buhi pa mo. Hmm. Ha? Kada kaon. Umba 50. Uy, Tigbak. Palit dito sa kalkuan. natigbak noon. Na si Lolelia day si Loli. Huli. Nabi ni siya sa imong birthday la no? Oo, uban man na siya pero namaligo. Naani sa vlog si Loli sa birthday ni Lola to nami sa Ibaw. Ayan yung banala. Yan tapad. Oo. Ayan din yung banala. Nabana ba? Nindot man lagi siya kuan lao. Ay. Nindot iyang kuan ba? Yung anin tak ka man ng lao eh. Yung anin tak ka man ng ba? Pero na ibang ko. Patag ako ano to kamalang oy. Pakilig. Unsa may mensahe nimo ka Lolila? Pa. Lolalia. Ay Eulalia di ay. Eulalia P. Montero. Dili oras panahon ay murag bag-o pa man siya namatay. June 6 pa dito. June 6 birthday ni Manang. Birthday ni Manang siya namatay. Siyo. Yung ba na March 20, 2001. Balin man na dito ba sa ilang yuta. Nanay nagsigadaan la? Or ikaw nagpaandar na? Kunin idagkot. Sige. Sige na kay basin mo ulan na po ng mga bata. Le, ang imong bilin perti man imong inuta karon nakagubot ang si Jaime makaluluoy imo balay di bahin-bahin tanan ang gibilin ka Jaime mga dako ni mong kardiro tanan to akang baby. Montero. Laya. Hala, kisa man. Katod na mo. A few moments later. Ay mga katiktik, manguli nami. Maura to among vlog. Hinaot nga. Malingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.